Nakabantay pod mo nga naay mga tao nga sanag og panagway bisan walay cosmetics sa ilang nawong, masanag, maaliwalas, tungod kini sa ilang pag-ampo. Mayong adlaw sa tanan. Kiniusab si Father Bong, nagdapit kaninyo, mamalandong kita sa pulong sa Dios. Dagan atong mabasa sa mga ebanghelyo nga si Jesus, usual niyang pagabuhaton ang pag-ampo. Gani sa Lucas 6 versikulo 12, mabasa nato nga si Jesus went out to a mountainside to pray and spent the night praying to God. Ug sa ebanghelyo usab ni Marcos kapitulo 1 versikulo 35, si Jesus, early in the morning while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place where he prayed. Mao na dili nato katingala nga si Jesus is a man of prayer. Karong adlaw mao ang pagsaulog nato sa pagbag-o sa panagway ni Jesus. Nadugog nato sa ebanghelyo nga gidala nato niya ang tulo sa iyang napulog duha ka mga tinun-an ngadto sa usa ka bukid, ug dito nakita sa tulo ang pagbag-o sa panagway ni Jesus. Ang pagbag-o ni Jesus sa iyang panagway atubangan sa iyang mga tinun-an, timailhan ug assurance kini nga siya gikan sa Dios. Ikaduha kining higayon nga nadungog na usab sa mga tinun-an ng Dios Amahan sa langit. This is my chosen son, listen to him. Ang unang pagkadungog niini sa mga tinun-an kadtong gibunyagan si Jesus sa suba sa Jordan. Nakabantay pod mo nga naay mga tao nga sanag og panagway bisan walay cosmetics sa ilang nawong, masanag, maaliwalas, tungod kini sa ilang pag-ampo, makanunayon nga pag-ampo. Si Jesus human sa iyang mga pag-ampo, makahatag siya og kaayuhan sa uban. Ang iyang mga milagro gani nabag-o sa iyang panagway human siya nag-ampo. Hinaut-unta usab kita karon kanunay mag-ampo, because prayer is not only for asking something from God, but importantly is to be with God. Today let our faith bring us to prayer, and we may not forget to listen to the voice of God. Amen.